unang ko, unang pakasa lagi ko no. Manikuha na ko daan arong sunod. Buhat nila bagka dipo-dipo. Hi guys, magandang adlaw ng tanan. Di ako na taas kay kuan. Grabing abuga para sa mga silong. Makahubak dyan. Maong dari ko sa taas nagtago. Kaya mo dari abog, kaya mo dari paapil trabaho. Di mo ba dari simento, kahoy man. Naslik siniabot. Kikas maribuhok ng iban si ni Ate Ruby. Ate Ruby Provinciana ni uli man. Kaya birthday man ni Tatay Ugma, July 2. July 1 naman ay karon. Grabing niliar adlaw. Okay rin yan sa uwa dari isang mama. Kaya sa mama to naman ang trabaho ila Ate M. Birthday ni Tatay Ugma pohon. Kuha na siya Ugma pohon, 77. Nandiya. Magsabot-sabot na pod mi sa kadlawon. Magkuha na pod mi karang nay magmanyanita. Amo na pa ang kantahas tatay. Dungan mo sila Mami Nolina birthday. Para magka-Mami Norlina. Greet ko happy birthday ni Ate Norlina Abdullah. Ma'am, patiri mo great happy birthday Ate Rolina. Tra. Happy birthday Ate Rolina. Norlina la otro. Happy birthday Ate Rolina. Happy birthday Ate Rolina. Asa. Ikaw na palising. Happy birthday, Mami Nolina. Mo great nga Ate Rolina tatiri. Ano to? Happy birthday Ate Rolina. Karakakta na. Namauna. Sino? Naman kung aliyan ka nagkabalin sungag. Hindi magkahilwas. Na-disappoint jug ko sa ang gi-order gahapon nga kuan. Karang naay siminto, katong naay manggamitan ba inig mag-tiles na, wa gi-deliver. Aga mong sabot karong adlaw i-deliver. Anja, bao nga nung wa man mo deliver mo na mga ipaadto ni Ate Ruby, alam man gipakuha aga nang naay kwarta ka ato mo kuslain mo pa-deliver ugma karong ini kalunis matrabaho na. Hapit-hapit nga sa pagbahaman darig among pamadyo. Sala may ilang gi kumbatihan og trabaho ganiha. Abugay kadyo kay nagkuan pa man nagbatang og skim coat dai nga mag skim coat. Ila pangalihaan iniglihan na mo arang kaabog kadyo jud. Sakit sa ilong. Mo nang wa ko dito magsabay-sabay. Dari ra ko. Aga mong portahan okay na. Gitaod na ganiha sa taga Mahayag. Ka kuan deklaro furniture. Wa na mapakeg salamat sa Ginoo kay taas ta kadto among portahan. Kaya kanin naging ang among bahay sa una, bawa ko sila nagpanday. Abi siguro, ang namudyo dari mga unano. Kaya pagpanday lagi dari sa una, wala may dari. Kita tayo naman dari nag-buot-buot lagi yan sa bawa mo itong pakita buo nga at portahan, karabing kamubo. Ag kami, di man tapod may mga nabu, mga tagasa mo pamigtiil mo rin sa. Dagamang lababo, ar pag nabu Mga ito ang lamang ipagaba. Sayang dito mga nagasto sa una, kay gigaba ra kay. Ang lisara pagkazog, ag lababo ni mo ar nabuan sa. Hugas, maradya kang mabuktot. Huwag kados tangkag. Sakit sa likod. Kaya arang nabuha, mga na. Pangsanak lagi. Nihin kong nanay nga na sa mga itang lababo na nga pangsanak man. Arang nabuha agad kaso. Agi pang trabaho lagi sa una. Puro lagi kuan. Mali-mali mo ang gipa. Gaba na ho. Sa una lagi kay si Tatay Rabi nagbuot-buot dari sa bahay. Kaya katong dito pa may Manila lagi nagtrabaho. Nagpadara naman may kwarta nga. Ipa. Kuwas among bahay lagi. Ipatrabaho. Ug tiwas. Tungwa pa siya mabuta. Anza, agitang style lagi kinaraan. Ano ang ipaotro ng iwan kay wa ko buangay. Kaagka to pang amang divider ng arang kakaraan, ubusugos ito tayo hanang putong ihatag kay order ako og lain karang way daghang kabutangan. Udag kay katungtungan mo anang sabod na kaso tanawon sa TV. Di na para itong arang ihanging ra. Kay arong wala di sabod. Kapoy lepo ko daghang panghipas kaniha nga gamit dito salas mga suog ipang sanok ang ipang hipos ahara mong pakitan pohon guys og bahaman ang gadud nga wala yung mga sabad-sabad hinlo na lamdag na kaya na lamdag pa kay dararaman sa mga kananan kusina na maron ora pa kahita kay gigaba lagi ag kuan lababo gibalbag na ganiha parang bukbuk ganiha ni manong pool lugar sa ganiha magbakbak kay ara baga ag siminto wala ka di mao gadud ag mga panday siguro nga ko dito tayo sa una basig kuan to sila mga pugtot. Kaya gamang portahan, maba. Aglababo, arang nabu adod. Patuhod ra. Mao ka lang ganapuhon kaya nakakita akong panday nga maadyo.
Isa ko nung palamian o badyo agamang lababo kana ko nung lababo ko nung nga pangdato. Mga nang napas na gilista nga mga materyales. Posit, kuan po ditang paalidan kay posit lang gawilami. Kato ko pong posit nga pangdato ug kanang nay lababo ko nga pangdato. Bao nabay nga na. Oh, guys, ug man na araw pakiteen. Salamat sa Ginoo sa tanan-tanan kay kaning mga nahitabo karon iza ni sa hapon ampo sa Ginoo nga kuan lagi kaning ang kasing-kasing maadyo na sa hingpit ba nga di na mo ko idadjog opera kay bisag asa pa ta mo adto nga na mga doktor bisag asa pa ta mo padung ug pagbeut jud sa Ginoo nga adyohon jud ka kay ang Ginoo ra gadi makaadyo rin sa atong mga balatian adto sa tas Ginoo mo hanjo adto ta rin sa mo duo ug natay mga sakit nga grabe na jud ka adyo nga na adto tas Ginoo at may pangadyoon niya nga maadyo ning atang sakit kay ihatag do na sa Ginoo kay sila sarugan nga sa lahon to siya giadyoon siya sa Ginoo way imposible sa Ginoo basta atang pangadyoon niya at dang iampo nga kinasing-kasing nga adyoon tas Ginoo maadyo ra kita katong may tanaw sa among vlog rapot sila yung mga balatian na sila yung mga sakit adyo mo ka problema adyo mo kag kay umag-uta ang sama tagat ng sakit mo nang atarang i-enjoy atang kinabuhi mag-ampo diya talaga yung mga doon sa Ginoo nga maadyo ta nanda ko anay guys karang nay dada ko ipakita ninyo ning abot na gamang sinumar ni Limuel ya ari na ilan karon og sanin na ba ni si Limuel basi namin na ba sa una da ako pud basi namin na po ko sa una ang tanawon kay karon po ko kabrik sinumar pud agalim Limuel nga sinumar dara pud gi ko ara ho gi-care off ako rin yung dawat kay si Limuel sa Manila busy man siya ang una kalimuel kung saan nila ikuan mabasa nga to nga naman din mo pakasal na kukuha man dyan sinumar Kasanday ka. ha? Kasanday ka. kasal o dara hala kalimuel sumabong hala sinumar nga na di sinumar mga niggas, ang kalimulan ng gabrihan. Kaya di masisa nga ako kuno abri. We certify that Limuel Napal Sumabong who have been born on February 29, 1988 in Impasugong, Bukidnon. Uy, ginoo ko. Dito man Limuel gipanganak sa Bukidnon. To mother of Sirisha Napal Sumabong. Limuel isang apelido gisunod sa isang inahan. Kuan din si Limuel illegitimate child. Kag isang inahan na si Sirisha Napal Sumabong. Jaba ora po ka Limuel Napal Sumabong. Pero okay kaso kay wa pa rin siya namin siya. Pwede pa yung makasal. Pero illegitimate child siya. Mura siyang tatay. Pero na, basta kayo nagkahinig o gubayo yung duha. Di ara may labag mo. Di basta halaman nag-utro po, uli ni mo daris kuan, buhol. Agawa na po ni, hala namin di magkakong sa una. Be, tanong ko sa hula. Kaya basig namin di ko sa unang panahon. Teresita Bertraso Borato. Born on December, hala. Anong agahang birthday na sinumar kay December 12 lagi yan sa agang birthday ka December 3 man. Di maugang birthday. Di madali makasal nay. Nay. Pag nabotang sa ang sinumar December 12, 1989. Sada pra siguro ni kagang gichatan daan ni mo kung agang birthday lagi nangutan mo to kuno sa agang birthday. Iyon ko nga December 3. Ipangutan sa nagkuha na ng sinumar. Kay agahang gipilapan mong gurit to December 3, 1989. Ni pautro. Pwede na mo pakuha nga ni. Gamay ra ning problema ha. Birthday ra na sa zip. Pwede na kumukuha sinumar utro. Sili mo lagi sang sinumar way ngan sa isang ama. Natanawa. Oh, dyan akong email. Little ko nag-may concern. We certify that Limuel Napal
sumabong, who is alleged to have been born on February 29, 1988 in Impasugo, Bukidnon, to Mother Cirila Lapal, sumabong, does not appear in our national indices of facility kasal. Paman, Wala kasi nga si Zang ama. legitimate na siya. Eh, nada eh. Nada nga mga bulat-bulat Wajib ko. iparehisto na siya sa inyo, no? Swati na ama. Ha? May pinangkan na siya, legitimate na siya. Timit ni Hayel. Di ko sila legal nga nag-uban, wajib siya nibutang og nga sa ijaban na. Ginahan na lang. Hindi mo bitaw, naka mga ginahan na, hindi nakabutang. Naagaho. Kubrito gahoan agamahan og ginahan kay di mo ko pidangkan. Sila mo lagay pidangkan. O karon ni way problema kay basta pidangkan kasal man gyapon. Way problema sa kalimoy nga sinumar kay wa pa rin sa kasal sa unang panahon. Ako ko ba problema? Ang na problema sa sinumar ang birthday kay di mao. Pwede lang ba mo? Moro to guys, aron mong ipahibaw nga dalaga mong sinumar. Ni unang ko unang pakasal lagi ko no. Man ko na ko daan arong sunod. Buhat nila bagka dipu-dipu. Guys, magluto tag panihapon. Dito to na busy. Busy ka do, kay maghimo pa ko suwan. Muron. Naman na rin suwan. Moro to guys. Bye-bye. Ang kagaya na ba taong mapahon? Ito, labas pastura dito, tir.